man! Asa ko na mas may magsugod una? Sa taas, sa ubos? Sa ubos. Ubos kay nga naman. Sa taas sa taas. Sa taas kay? Para dali mahuman ba? Dali maghuman sa sugod, sa ubos. Maayos taas lang, sir. Kaya una kang bato sa taas, hindi ka puma. Man na, sir. Padong sa ubos, sir. Anaw, sir. Babaw na din. Hinahina, padong sa ubos ba? Hindi mahimog ubos una. Mas nindot yung babaw, sir. Kay? Kaya nindot mo yung babaw, una sa ubos. Siyempre sa taas, good. Taas nga naman. Kailangan kaya para din na ka maglisod para pagkanaog pa doon ubos. Sa ubos di ka magsugod. Kapoy kat-kat, oy. Isang yun na sir. Kahoy. Kahoy. Taas. Kay kuan man magsaka pa ka. Kaya nindot pag inigsaka nimo kay magkapyut pigid ka. Dayon, sumita po kuman ang kapyo. Ay di ka mangupot bataga ka. Sa ubos kita magsugod padong sa taas. Kay, ano man? Mapit pamandas tunga. Mapit kita sa tunga. Mahapit gusto nga. Oo. Sa Pinas to nga, sir. Naman nagtabay dia, di mo tagay no. Man!